Hello, my udto. Welcome to my vlog again with Engineer Dio Lobo. Update kita karon sa pagbutang og alambre para mapugngan sa ganing insulator. Ayong kisame. Ay, engineer. Okay kay si engineer. Cowboy kayo, mura ra gyapon og purman ra. Di lang ni siya magpaila kay mawaw siya daghang mo comment daw. Okay, adto ta sa taas kay aron maklaro nato didto atong i-update. Hello engineer. Dili to ra karon engineer. Okay. Mao na ni karon direta sa taas. Nanay alambre ikabit to. Gani. Gani oh. Gani. Balik ulam ner, balik ulam masa. Gani oh, hantod na dito sa tumoy para Balik masa, balik ulam. ipatong diri ang insulator. Ikabit diri bago magkisami kisami og sa kining atok. Mo siya, ni stop room. Alos mo na ni update na po tayo sa pag-atop sa kanang nakatunga mo na si tata, di na masiro kay siya gyud nagdala sa hawd gyud na mo kabit og kuan. Alambre. Di mo sugot og alambre kay tie wire gyud. Ha? Kaya si Alex nagkuhan po siya, nagpintura sa mga join kay para masiguro nga dili na ni matayan. Kana muna siya ay tigpintura sa mga join sa wineldingan para di matayan bago putoson. Og si Bugart nga pirmi yun ni starring partner niya si Roger, wala man ron. Si Bugart sulog yun ron morning. Muna tirada ron yaw. Hapit na mahuman nila kuan. Og ato na pong masubaybayan ni sunod ang pagtaod. Kay hapit na ni mahuman. Atangin ninyo mga tupan na po ni kay lahi ni sa uban ang kuan sa ato ani dili ni siya makita sa gawas ang design ani. Iba ang design talaga ni Engineer Dio. Kuan ni siya. Unsa ganito itawag ani Jo? Kana gani dili makita ang atop Jo. Unsa kay ito term nimo ato? Ha? Unsa kay ito Jo? Katong dili unsa kay ito tayo? Ha? Box type. Tama, box type day. Para si Jo layo kay ko kay nabisi sila kay murag paingon na mainit. Sige. Subaybayan na po nato ni hantod mag-atop, update na po ta. Okay, daghang salamat. Bye bye.